Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan, no? O karon day mag-upload day taog bagong bayani. Nga ang sender si Braille. Ako lang siyang giusa gikan sa Lunes kutob Sabado. So di ta maglangan ato nang sugdan ang kaagi ni Braille. Usa siya ka OFW. Ug salamat dahil mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayang pagpaminaw. Og shout out kaninyong tanan sa naminaw na rin dramaha bagong bayani. O karon ita maglangan ato ng sugdan ning maong sugilanon bagong bayani. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatiya. Lalo diri kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Bagong Bayani. Tulumanaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recadas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Braille. Dear Priscilla, suki sa kuntig paminaw, pinaagi sa radyo o sa online ining tulumanon bagong bayani. Nagyako ko nga medyo mahinhin og lihok, pero ilawom sa kong kasing-kasing mahuyang ko. Dili mahimo nga muladlad ko kay istrikto kaayo ang akong papa. Usa siya ka retired officer sa PNP. Samtang nagtrabaho ko, labihan ako nakatago nga dili masakpan ni Papa kay siguro man gyud nga mabunog ko. Hangtod nga nakadecide ko nga mularga sa laing nasod kay sigurado man gyud ko nga dito niya. Gawas na niya ako nga muladlad sa kong pinakatagong sikreto. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Braille, OFW sa New Jersey, isip usa ka admin staff, ug mao kini ang akong sugalanon. Ma? Ngano ka? Uwa man, Braille. Wala ko no. Bisag pwede nakatutok yan ako ba? Nasayop lang si Papa ni mo sa iyang gituhuan. Nga unsa ma? Ingon manggod siya, nga dugay na kuno siyang nagduda. Nga bayot kuno ka. Lo! Di mong good ma. Di mong Mao good. gani, dili bitaw klaro man. Nasayop ra lagi si Papa ni mo sa iyang gituhuan. Ingon ani ra man good nga ako ang lihok og sinultihan ma. Pero man gyud kong laki. Ahay, masuko ba agad si Papa ni mo ha? Makanunay kang nag-uban-uban anang bayot nga si Yeda. Lo! Anong taon? Tingali lagi kunog matakdan ka.
Sukat sa high school pa. Nga, close mi ana. Friends Ay. yun mi ana ang iyida ma. Close friend. Anak, Braille, ayaw lang yung supaka ang imong amahan. Ha? Ay, naunsa niya naman taon tas hustong edad mo eh. Nagtrabaho naman gani ko. Labas tanan, na ako girlfriend. Si Nisi. Ay, hangtod asa o hangtod kanus na nga. Magpugong ko sa akong kaugalingon. Ay, di ka pwede yung kuwaning wati kagawasan, uy. Ay, oh my gosh. Ay, kaladlaro na yun kay ko ba? Kumusta ang imong trabaho, Braille? Okay rin kayo, Papa Agaton. Ang imong hinigugma, sinisi. Wa na malagi siyang basuroy din sa bahay. Ay, kuan. Bisin siya siyang trabaho pa. Anak-nak. Pa. Nagkauyon din kayo misi mama mo niya. Buton bayana. Madinahuron. O gawas niya na. Siguro kung akon magminyo mo, maayo ang inyo unyang mga liwat kay guwapa man siya o hustos pamarog. Ayaw gusiki sinisinak. Ayaw gusiki. Ipakita nga anak ka ni retired police, Lieutenant Agaton. Lalaking tunay. Oh, pamabdosing daan sinisi, Braille. Aron di na magkabalibad kung hagdo na unya di mo nga magpakasal. Ay, daw eh. Saan man ako, ani? Dili ko makasupok ni Papa Agaton. Bet na better ba yun kayo niya si Nessie? Brian, oy, what's up, John? What's up? I know who you are. Ako lang naman ang the only one nga karibaw sa pinaka-sikrito sa mo pagkatao, no? Abaga di ako eh. Confusing yun kay ko, eh. Mahadlok lagi ko Papa Agaton. You must choose only one between the two of them. Si Nisi, nga plantalya lang to cover up the real you. Or si Jesse, nga imuhang lover boy. Asa man, Braille? Kayang-kaya ni mo, girl? Aba di ako eh. Lisod lagi kay sago ng kumo ni Pader. Kung may bounce yung gagawas ni Nisi, nasab ko yung Jessie. Unya, ingon na lang ka. Wakay kagawasan nga mo explore for more sa imuhang real world. Ay, ambot ka galing girl. Ambot lang. Naglibog yung akong kuntaw sa akong Ano yung problema ha, girl? Happy to taon mahuman nga akong mga paperworks. Hello, babe. Wa naman ko yung money nga, pang grocery, babe. Okay, babe. Jessie. No worries. Noted na yarn, babe. Just check your online banking, okay? Mingo na bagay ko nimo. Yoy. Patay liwanag. That's my babe. Ipaugi ko nga, di ko naman kasundan, babe. Nindot na ginapagtingog, babe boy. Jessie, you're my one and only babe. Unsa man ta ni Braille? Sige pa ta? Hey, Lucy, what's wrong? What's wrong with me? What's wrong with you, Braille? Lucy. I always expect the unexpected from you, Braille. Lucy. Niata din mga dili para maglalis. Braille, nabibati na ko? May problema ba ta? Ha? Braille? Watay problema. Pareho lang tang busy sa tagsa-tagsa na to kabang trabaho. Wow. Really? Halin no? Sure ka? Nisi. Way lami ni relasyon na.
Nesi, please. Sige na. Mga na ta, okay? Ihatod na ba ka sa inyo, Daisy? No. Asa po ba na ita? Karon na lang kawa makaibawag asa ta. Sa motel. Oh, Braille. Oh, Braille. Bullshit ka, Braille. Hey. Nganong ka, Nesi? Bisigon sa uno, wala ka kay lami. Makawakas gana. Nesi? O sa may gamit ani mong dila? Nakuiluas, eh. Nakuiluas kit kayo. No. Wag tanong. Mangita ang lain. Dili ko bogo nga di makasabot sa mga lihok, Braille. No. Nakasadana, ha? Ikaw ba nihunong gani, ha? Kaya nihunong. Tungod kay lahi na kaayo ka. Nagkadugay, nag-anam kag way lami nga rin ako. Maglalis na ba sa bataana? Usahay ra ganita magkauban sod sa kwarto. Wa pagilami. Buisit. Buisit ka ron. Kalami ni gambugnoon ani babayhon na. Unsa naman, unya, ingon anak na lang di ay, taguon ni mo nilang JC o ni siya ang relasyon ninyong tulo. Sama. Suma. O zaman ko, ikaw, ang nias kong bahin niya da. Ug ako, igiba talaga ko ng usa, ug may akong pilion, ang makalipay na ako. Abag ka di, ha? Sa iyo rin ginoon na buhaton kung wapag ko'y pader. Wapag ko'y pader nga kadlukan. Hilo mo, bayot, Legalize na ka, no? O, lagi unta. Ang sa ano, bugto, anak man taon ko, girl. May pagmuban ka na ako, Na, manglarga tag US na. At ito naman narbaho dito. Lo? Sure is bitaw ka, girl. Lagi. Passport holder ba ako? Wa ba dito, Inalan niya ko, o interesado ka, ha? Aha. May natawaso ko taga compadre o madre. Mahilo man na, Braille, Sige na, ma. Sugot na. Ay sus, wag yun na'y problema na ko, Braille. Ambot lang kahatong amahan mo. Siya lang may pananghiri. Mamanilda, Mamanilda ba? Isa, tabangin ko hangi yung papagaton. Gusto kong antong nagbaho sila yung nasod, ma. Nganong kinahanglan magud kuno kang mulangyaw nga dos laing nasod nga kadaghag trabaho din, he? Seeking for greener pasture, pa. Musugot ko kanakon. Pakaslan mo una si Nisi ug hatagi mig apo. La? Sura na ba, Pwes, dili ko musugot. Anhira ka din manarbaho, Braille. Kasimpol sa gipangayo sa imong amahan? Unya dili pag gini mo mahimo, Braille? Manilda, sad. Uy, di ba mag-ready, ha? Magkapamilya, magod? Ay, ambot na lang gini mong anaka ka. Pastilan baya gini mo, oy. Lo. Nasayog mi si mama ni Munilda, da? Sa among gituan. Lo! Braille? Papagaton. Pa. Nagsabot magud mis mama ni mo kaniadto. Nga mas mayong usalang nga among anak. Aron maatiman ka og insakto. Ug aron makapahuman jud minimos college.
Mao ba? Ha? Oh, Maoy gusto namo nga magminyo kadayon. Og bahalag pila ka buok ang hihatag nimo namong apo. Kay kami, mutabang ramang gid mis pagbuhi og pagpaeskwela unya nila. Ay, ayaw lang sa lagiron. Dili pa yung taon ko, hindi magminyo. Nindot ka rin sa bukid, no? Bugnaw ang huyuhoy sa hangin, o nindot paminahon ang mga tingog sa kalanggaman. Maugi, babe. Kalma ra. Adin he, gabas nun ko sa ako lihok na. Huwag ako sa layon na mo, babe. Oh, babe. Imuragid ko. Promise ko na nimo. Basta, thank you, babe. Babe? Kung kanang tingdatan na ba sa akong motor, babe? La? Wala problema. Naada yun, babe. Basta ikaw. Yan na. Ay, giandam na ganin na kundaan. Sige. Tawatan, repeat. Tawatan na. Ay, so, madam, envelope. Mura matag, Sa? Wala, babe. La? Thank you kayo. Punay pa, babe. Ano ba? Chelsea, babe. I love you, babe. Duta, eh. Ang duta, Jude. Mary. Lang. Nakustuhan Ganahan ba ako? Babe. May tagoy tao din eh. Dagang itaw. Sabay di haway. Punay pa ba? Kaluot ninyo! Lo? Kinsa siya, babe? Mga pagkamugnaong! Nisi. Babe, kinsa na siya? Kinsa siya? JC, babe, let me explain. May uyab lagi kang babay. Sila ayos ka? Pasabdo tikas na ng bahay na ani. Anong kinahalan pang may gamuingon ini, Braille? Daan palagi ka kung bayot ka, Braille! I'm sorry, Nancy. Pero, si babe na ako, JC, ang akong gimahan. Ganun gihimo ba din mo na ako, Braille? Nahibaw maday ka ngayon ako ni mo. Nancy. Nga naman, Braille. Sorry. Gihimo ra ka na akong instrumento para matuon ako ang akong parents nga lucky gyud ko. Gara naman sa kaoy. Naganan ka panagpan ako na. Sakit na ba yun? Die! Laro tata ka dun. Saman. Kuwang panakon buto na unaon. Dili lalimay mo pag-ilat na ako. Salbahis ka! Hayop ka! Huwag ko makauyong si mo gibuhat, Braille. Sakit? Hey, Jessie. Babe. Jessie. Naluoy ko ani babae nga gimo na limong buang, Braille. Aron imo ipatuo si mo ginikanan nga lalaki kang tinuod. Babe, kaniyot na pa. Pasabdog na ka, ha? Sabdang akong sitwasyon. Retired police ng kong father. Paglaban ka ni mo kung sa'y tinuod si mo pagkatao, Braille. Babe. Babe, wala naman ganin mo gipaglaban sa mong papa ang tinuray ni mo pagkatao. Unsa na ka ako? Sa to? Babe. Lord, di ka sabot. Ayaw mo sulting sa anak ba? Please? May pagmagbuwag ka, Braille. No! So, pila ba yung sugilanon? Buwag na mo, GC. Yeda. Gibuhagan na yung kuniyang pinagkalit. Uy, imo rin sa ginasaday. Kaya nga nung wana ni mo sultihi, bahay ni Nisi. Girl. Saka lagi na ako lagi. Samang ko. But I love my
my babe, Jesse, so much! Ay, Diyos ko, Ipon Santo. Kita mga bayot, girl. Og di na nato ang laki. Huwag kita'y mahimo. Badya! Si Badya. Sakit ang inoy! Sakit! Yung kayo! Sa Badya, ay sakit. Murag yung gihabwag. Akong tinais ka sakit! Hoy, just focus on your dreams. Nakalarga na sa abroad. Manglarga na bakata. Pero si Papa Agato lagi. Uy, girl. Paminaw sa ragod, no? Paminaw sa ba? Sama na ba? Paminaw. Lagi. Padili madawat sa imong amahan ang tinuuray nimo pagkatao. Pues, anha na higayon nga imo sa siyang supakon. Sumusugot og dili si padre, no? Ang imong padre, larga ta, girl. Supaka sa siya. Lo? Sila? Mamayo ka, Yeda. Oy, di na ka minor de edad bayot, oy. Legal age na ka, girl, no? Ay, ambot. Kaya ba ka na kung supako na akong amahan? Ay, madlok man yung kong papaagaton, oy. Sinisim nanawag. Hello? Dili ko palabyo ng imong pagpasakit na ko. Nessie, please. Sabta ko og dawata ang kamatuulan, Day. Sakit gid kayo magibuhat na ko, Brian. Nessie. Dili ko ikaw mapasaylo. Lo? Usa may boto ipasabot? May plano kang himuon batok na ako. Ha? Nessie? Tawa man. Way sukod sa baws. Unsa? Pagaton. Nganong yung anak man imong tinanawan ako. Kaya ngano di ay, uy. Silbahis ka. Ha? Nagahimo uroy ka sa pagpatuyok namo si Bugpang. Pagaton. Huwag ko makasabot. Kaya ngano man lagi. Mauday nga di ka magpakasal ni Nisi. Kay bayot ka! Huwag ko pangaduya nga mag-anak og bayot, Bray! Magpakalalaki ka! Sa musugot ka sa di! No! Papagaton! Nganong nakahimo magkaani namo, Bray? Please lang. Husto na katong pagdapat mo sa atong anak. Ayaw paghilabot, Nilda. Kay ni sobra na kining tawala. Please, Papagaton. Ay, ginamas pa mo ni problema ha pa. Ako lang nakasa ni mo pa. Ako lang. Imong giguba ang dako kuuntang paglaom kanimo, Bray. Nga mahatagan minimo si mama mo ug mga apo. Ikaw na sa way. I'm sorry, Papa Agaton. I'm sorry pa. Oo, ang kuno na ako. Bayot ko pa. Dili ko ikaw mapasay, Brian. Layas! Papa, no, please. Don't do this to me. Agaton, ayaw kinili ang atong anak. Kinahanglan nga inigpauli na ko din isbaya. Wa ka na. Layas ining baya! Anong wa man sa kamutugan sa matuod, Braille? I'm sorry, Mama Nildo. Sorry. Gipatuo pa minimo si Papa mo nga lalaki kang tinuoray. Nigamit pa magani kag babay. Si Nessie. Nakasagyo ko, Ma. Nakasagyo ko binaagis pag-ilad din niyo. Dini ka, ha? Welcome to kay Kadinhiyads. Salamat, Yeda. Girl. Thank you so much. So, what's mong plan mo?
ambot. Ambot. Uy, kung sa kay maayo, magtipon na lang mo ni GC, girl. O niya. Pero sa ko pa sa dako, JC. Ibiyaan gari ko niya dito sa bukid. Ato nga, time. Move on na lang ka, uy. Uban na ako o pang-apply para sa abroad. Mayo ka, girl. Oo, mayo kayo. Focus sa mong future, girl. Jessie, babe. Nagpakatawa ka na ko, Braille? Tungod na ka ito. Nakigbuhag na ka, Jessie. Di na ko nimo. Salamat lastanan. Oh, karoon na lang. Oh, dako kay kong gasto ni mo. Obi kay, naimpas sa dako ang mahalo ni mong motor. Maling nga masagan ako, di ba? Badiyaw eh. Ina na lang yun, gana kay gipuli na ako. Maudi na ka. Ay napagsusiya na. Basta kay magkalimtan na yun na ta. Oh, gara sa day. Gipulihan ako ni mo, Jessie. Kinsa siya, ha? Gipulihan na ka ni Jessie. Og ako, may yung gipuli ni mo, Braille. Nessie? Hi, babe. Hello? Tana, babe? Yes, babe. Tana. Braille, naamila ko si babe na ako. Unta, last na kining pag-anhin mo ning iyang gipuyan, ha? Kay ako ni tag-iya niya. Pero gipuhat ba din ninyo na ako? Ha? Gano man? Mauta ka ni pangutana ko ni mo, Braille. Pero, no need na. Kay dili na ka-importante na ako. Tana, babe? Jessie? Yeda! Girl! Sakit kaya ko na saksihan nila doon, girl. Sakit kayo. Yes, girl. Sunastun na. Forgive and forget na. Ha? Kay sure ko, nga mausap ka na ang gihimo ni Nancy. Gipasaylo na sag ka, ugo niya kalimtan. Pero kaya si Jessie pa man. O simple reason, pinagtagpo sila. Maghikog ko. Kasi na ako kaya, girl. Hilom niya, oy. Huwag ka magpatulit. Hikog na noong ka. Grabe. Grabe na, son. Kaya sa siya, no? Maninood man, pod. Hello, Braille, anak. Mama Nilda. Gimingaw na kay ko ninyong papa. Mapauli na ko, mabi. Ayaw. Kay wa pa mo pa ang kasuko sa imong amahan, Braille. Odsa? Labihan paghihapon niyang sukuan nimo. Ma, kuan ba? Before unta ko malarga, ma ba? Makikita unta ko ninyong papa. Ha? Kaya asa man di ay ka, Braille? Gitinuod yun ay nimo nga mo abroad ka, Braille? Oo, ma. Pero, para Manila pa mi. Oh, anak. Ang famous papa din himo, ho. Mingahon ganoon niya ako ni mo, nak. Mama na ako. Ayaw rin ka pa sa ating init tagsang-tagsang ka mga kaugaligo ni Papa, maha. Happy na itong boarding time, Braille. Girl. Ibaw ko, gisakitan ka nga nagsulong ni mama ni mo. Cute, girl. Ibaw ko, gisakitan ka. Pero relax lang, good. Uy, ay, sige nga, abda ko. Guwapay ni nga, ab. Aba, di ako eh.
Ikaw ba din sa akong dapit ko? Ay, basta padayon lang yun, girl. Padayon lang yun. Just focus on your dreams. Sakit-kit kaayo. Sige lagay mo sakit. Yan ang kasalaing panid sa mong kasaysayan, Braille. Exactly. Muna, chance na kinini mo, aron imong himuong nindot ang imong kinabuhi. Yeda. Mawginay. Maniangan ako buhaton para sa akong kagalingon. Ipakita sa mong pader nga nasayop siya, nagisalikway kaniya, girl. Girl. Ipanumpa ko na sa akong kagalingon. Kinsa man ninyo ang friend ni Sir Reynold? Ako, ma'am. By the way, I'm Dario, but call me Yeda. O si Braille sa gining akong kauban, ma'am. Okay. Ako di ay si Jenny, manager sa Manpower Agency nga pamilya ni Sir Reynold nga tag-iya. Wag yun mo masayop nga nidangop sa Manpower Agency nila ni Sir Reynold dito sa Cebu. Ay, lahi ba yagyo o nga agency kung mo abroad, madam? Oo, maugyod. Kay kami naman ang bahala sa inyong deployment. Maugyod, tinuod yun na, madam. In the first place, kung kami lang, huwag ginadang siyang mga ma-approve ang among visa entry sa US. Sa atong agency, i-assist good mo from day 1 of your application to the day of your deployment. Congratulations to both of you. Pasado mo sa gipahigayon yung medical exam. Wow! Thank you, Lord! Thank God. You are both qualified for the deployment to New Jersey, USA. Naripay ko sa dugang mga kalambuan sa inyong lakaw ni Yeda de Manila, Braille. Salamat, Mama Nilda. Anak, ipakita ni ining amahan mo, ha? Gabisan o kingun anak, kapan may panghandoy sa kas kinabuhi. Sagdi lang, Ma. Braille. Maninguha ako dili para lang sa akong kaugalingon. Kundi alang sab ninyong duha ni Papa. Salamat, anak. Kumusta naman si Papa diya sa ato, Ma? Kanunay lang gisapot. Perming nag-inom. Uy, basin o ba daot si anak, Ma? Ay da, og mahitabo na aw. Tiduyuan man na niya. Ma? Kano sa kas Papa makapasahilo na ako? Braille, anak. Nakasatod ko ninyo. Pero, dili man ako tinuyuan, good. Ready na ka, Braille? Huh? Ready for what, Yeda? For the deployment. Kay, nakaschedule na di ay. Yeah, the wait is over. Mula ka na tapaingon sa New Jersey next week, girl. Thank you, Lord. Yes! Ready na gyud ang tanan. Alang sa inyong deployment paingon sa New Jersey, USA. Ma'am Jenny, salamat yung kayo, ma'am. Thank you so much, Ma'am Jen. Gihimo lang nako ang akong trabaho. Ang pag-assist ninyong mga aplikante. So, good luck ninyong duha. New journey. Beginning of the new challenges. Exactly. The beginning is the most important part of the journey. Sakto gid ay si Lord. Ngay kong gihatagan og mga pagsuway. Correct. Because I believe that everything happens for a reason. Karon pa lang, muangkon gyud ko nga naka-move on ako sa mga pakitabo sa akong life.
Hello, I'm happy for you, Braille. Thanks, Yeda. Holding one's believing that there's only a past. And letting go is knowing that there's a future. Uy, payo na ginato makabot na gato mga pangandoy, girl. Di na imposibleng mahitabo. Kaya di ano to. Paigulit to nga bubiya sa adonasod, aron manimpag ta dito sa New Jersey, USA. Oh, manawag sa ako ni Reynolds, girl, ha? After na mo padayon nga to sa boarding house. House naman sa boarding lounge. Okay, girl. Kaya magpasalamat sa taniya. I'm Miss Greta. Umaabot ninyong HR assistant. Hello, Miss Greta. My name is Yeda. And I'm Braille, Miss Greta. So, kinsa ba din ni si Dario nga duharaman mo kabuok? Sorry. Ako na, Miss. Dario ang akong tinuod nga pangano. Yeda ang akong angga. I don't care. Ang ako lang ang taba. Na kung unsay binunyagan nga pangan mo oy gamita, kay dili ta close friend nga aron makaila kog unsay imong angga. Klaro? Yes, Miss Greta. Again, I'm really sorry. Tanan mo sa sakyanan. Kaya nagpaabot na to ang driver. Yes, Miss. Okay, Hurry up. Miss. Let's go. Mr. Driver, we will proceed to the male dormitory. Yes, Miss Rita. Mr. Braille? Yes, Miss Greta. Now, tell me honestly if you're really a straight gentleman or you're a gay. Obviously, Miss, I'm a gay. So, okay na. Napahimutang na mo aning dorm. Naay house rules. You have to follow na lang. Yes, Miss Greta. Okay, Miss. On Monday morning, be sure to come early in the office. Sure, Miss Greta. Dario? Yes, Miss Greta. Sure, Miss. Ano? Yato na siya driver. Paingon ko na sa female dorm. Ilas na kayo siya, ay. Wala bagi angay. Ngay, nagsapya lang ilong. Wala yung bugsay. Yeda dapat ba? Kaya naman bitaw. Nay, napay mata nga hapit na mahiyong. Hey, girl. Nanghinaway ka, ha? Naglagot ko niya, Braille. Naglagot yung ko. Malditang way angay. Check. Ay, pailo ba rin tao? Pailo ba rin tao niya ani kutob sa mahimo. Kay, superior ba yan nato siya? Siya tagad, itag kauban nga labad, oy. Kabayan pagi nato ang nagilas-hilas, girl. Sus! Asang ang hustisya, ani. Sa ako rin ikaingon ni mo, wala kita mahimo pa, anak, girl. Daot na ba? Berarti bukugun na. Uy, yun ba? Ikaw ron. Bitaw. Ay, tinuod bitaw. Gadaot na si Miss Greta. Maglibog lanta. O gato bang patambukon o gilaw sa iring. Prepare yourselves to meet the boss of this company. But for now, let's have an orientation with regards to the current position you were applied. Yes, Miss Greta. Remember, admin staff ang inyong gi-applyan. Under mo sa HR department nga ako mo'y head. Ug maayo nang magprangkahitan ninyo, ha? I don't like lousy people here. Ilabay na ninyo nga ako mga kabayan. Am I clear? Yes, Miss Greta. Yes, Miss Greta. Good. Psst. Hoy, ikaw ba? Kinsa, Miss, ako? O, ikaw. Kaya naman dahil ko, Miss Greta. Minus-minusin ang imong kakiat, ha? Ilabi na og makasugod na unya ka, assume into office. Natay mga kauban in some department nga mga transgender, pero dili sila mga kiat. Maong ayaw pagpakauaw sa imong pagka-OFW. Kay dili ginan ako i-tolerate sa akong department kasabot.
I'm very sorry with your impression to me, no? But I'm not like that, Miss Grita. Maybe, wa pa lang yun na magka-ilhanay sa usag-usa nato, Miss. Well, siguro. But I hope so. Okay. Braille and Dario, in simplest terms, the HR or Human Resources Department is a group who is responsible for managing the employee life cycle, like recruiting, hiring, onboarding, training, and firing employees. So take charge and be responsible. Madam Blake, they are the OFWs to fill the vacant positions in the Human Resource Department. Okay. Thank you so much, Miss Greta. I'll take charge. Thank you, Madam Blake. Hey, Filipinos. I'm your Madam Blake. Good morning, Madam Blake. Yes, good morning. Mr. Braille and Mr. Dario? Yes, madam, I'm Braille. I'm also Dario. Mm-hmm. How was your arrival here in New Jersey, USA? Very much fine, Madam Blake. We're also thankful and are pleasure for this opportunity to work here in abroad, madam. Oh, I love Filipino workers. Like Miss Greta, I hope you both can also be trusted. Mr. Blake, we may be as smart and as good as here, but you can count on us. That's very true, sir. Wow, that's good. Thank you, sir, for the opportunity you have given us. Rest assured, we are willing to learn. I reviewed your respective CVs. Very impressive. So, welcome to the company. So grateful, sir. Thank you so much, sir. I'm looking forward to work with you soon. Cooperate in town mo og unsa itudlo ko ninyo, ha? Yes, Miss Greta. Paningwaon gina mo kutob sa among makaya, Miss Greta. One thing ako i-clarify. Og importante gid kaayo ni. Oo, unsa man na, Miss? Bitaw, Miss Greta, saman. Dili ko gusto og kabayan ako nga pabida-bida. Samot nagsipsip. Promise, dili taon mi ingon anak, Miss, no? Niani taon mi ani dapita ano man narbaho, Miss. Og dili aron nga mangita og kasamok. Okay nga no di ay. Buot ba nimo ipasabot nga ako ni ani ko aning dapita? Kay kasamok may akong gipangita, ha? Dili pa gud sa ingon ana, Miss. Braille. Trainee ka palang gani, dako naman kay kag-o. Miss Greta, no. Di mo ko ingon ana. Stoy, ikaw Dario. Unsa man ka? Willing ka bang makatuan or mag-DIY trainee pag ka with Braille? We are here na, so i-train me. Tekin naman mi haron mo refuse, di ba? Dugang-dugang na mo sa kong kabisi. Probably found toxicity in the workplace, girl. Ops. Sasalang siya, ayaw pa fit. Kiver. Ay, mo sakit ka palandungon pa. Nga, kaugalingon na nato, kabayan mo, maglisod-lisod nato. Krabing dali, girl. Krabing dali. Ay, imbis mo tabang kay Mentality. kabayan. Ha? Imbis nga mo tabang siya kay kabayan ra. Ito po naman yung taro, malukap pa. Saan siya kayo hinungdan, no? Anong init siya kayo dugo na to, girl? Ito ay. Tungkol ka kay mga LGBTQ ta, girl? Well, I think so. Kung magpadatay ini, maka-anxiety gito. So, ano sa'yo plano? Saman, di wa, underdog ta, di ba? Trainee pa ta samtang siya na achievement nga, abot agad pasabot nga, na achievement and superiority. Exactly. Duko na lagi taon tag magbaawt ani. Sila, manikamot ko, girl, manikamot ko. Nakagit ko ni batasan nga gipakita ni Miss Greta na to. Usay po may pasabot, Braille. Punon ako nga akong system sa kaybaw. Anom kun, mahimo.
Palabon para ko siya sa umaabot ni mga adlaw. Very bright idea, Braille. I'll pray for you. Kaya mo ka ng makabot, girl. Sa pagkakaroon, padaog-taog ang una taha, yeda. Hello, Braille, anak. Amanelda, mga kumusta naman kadiha mo? Ay, maayo raman ko kaluoy sa Diyos. Pero ni ataon, gimingaw na taon ni mo. Naibaw ko. Nga, nakasabot kay ka. Ug anong gipuhat na ko ang pagpalayo mo. Oo, anak. Nakasabot yun kaayo ko. Ay, ikaw diha, kumusta man ka, ha? Kumusta man sa imong trabaho? Ay, huwag kay angin kabalakan akong arima. Og bahin sa ako trabaho, okay rin kaay ko kauban nga akong BFF nga si Yeda ma. Braille? Ano ma? Niladlad na yun diha nga, niladlad ka na yun, nga bayod ka diha, anak. I'm sorry, Mama Nilda. O, unsaon nga? Ingon, anay naman gyud ko ma. Braille? This is the right place to explore the real me, ma. I feel free. Okay, nak. Support lagi ko ni mo permi bahin, anak. Thank you, Mama Nilda. Wa ka rin mingawa ni Papa ni mo agaton. Magsulti lang ulit na pag-usap, ma. Napamagkukoy buhaton. Sige, bye. Di lang ako matuyo pa. Ang kabangit si Papa agaton nga rin ako mo. Pero may ako mahinumduman. Girl, kalimti na lang na, uy. Unya, ay, may numduman magkita ako, B. Ay, di lagi ka mahilun na. Kung magsige ka og hinumdum, Ana Braille. Ang buto eh. Wala ko nagdumo, di pa pa ako agaton, pero, magbalik-balik lang yun sa kong hunahuna. Yung kabangis ka rin ako, Yeda. Ay, silan. Yods, girl, forgive and forget na lagi, girl. Gets na ako ang tanang computer works. Ngayon gitudlo ni Miss Greta girl. Ako pa, girl, pero basic ra. I discover good, no. Dagan siya wag gitudlo na to nga mga inputs, girl. Uy, alam mo, sure ka, girl? Yes, girl. Grabe gid siya. Nagisig kalagot ba? Uy, di ka rin na mawagtang ng mga dugong traidor sa uban na tong kababayan, no? Mga klases Pilipino nga imbis mo tabang, manihinoy nang unay ug duot orong ng ilang kadugo Pilipino matumpawak sa kalautan. Mas utukan baka na niya, Braille. Kampanti ko nga imo ka na siya malabwan sa maabot unyang mga adlaw. Kana, ko dito sa Diyos, Yeda, girl. Pila na kaadlaw na kong tinudlo ninyo? Aron mo makatuon? Unsa man, walang gidgapon? Miss Greta, unsaon na po sa pagkat-on nga after sa imong ihatag nga instructions, di mo madayon mi biyaan. Unsa man ko nga rin? Inyong professor? Okay ra, Miss Oy. Okay ra. Makatunan naman gihapon din namo, bisan og dili ni mo kanang ayuhon og tudlo ba kay giskilangan man ninaw sa college. Ngano? Ako di ay. Kay wa ni nako eskwelahe sa college, ha? Wa pa ko nag-ingon ana, Miss. Sila si Mr. and Mrs. Blake na hibaw na nga gahi kamong tudloan. Hala, unta gituluan mi ni mugtarong, Miss. Pero wala ba ya? Nga hinoon nga mga bugo mo? Miss Greta. Imbis nga mo exit na unta ko kay nag-end na akong kontrata next month. Extend dalag hinoon ko another 2 months, mga bugo. Pwede rin og pag dili na mo kabayan, ang mo train na mo, Miss. Kay, makasabot man ni og English. Bitaw, Miss. Paghilo mo, Bitaw. Pabilibsan mo da. Sige na. Kinisa na buhatan ninyo, ha? Importante kaayo ni nga set up for important documents. Para ninyo nga mga neophytes admin staff. Be sure na. Di ta magdukaan ang tinuduan ni Miss, ha? Mao ba? Huwag na bitaw. Isumbong kita mo, ha? Everyday na, ako gihimong report para ninyo. Daghan na ako na file against ninyo nga gahi mong tudluan. Dawat naman na mo, nga kapwa Pilipino rasab. Moy, naglisod-lisod na mo rin sa New Jersey. Hoy, ayaw pagingon ana, ha? Toxic man di kang bayuta ka? Ha?
Girl, gilsa ko na, girl. Prangkahan talang mo, ha? Huwag mo yung maayong ugma din sa States. May pagmamaulit na lang mo, mga bugo. Ayaw nagtubag ko, ha? How's the training going on? Miss Greta can't be overstayed here because the working contract is over. So, may we hear your side regarding the negative reports she made up against the two of you? Please, tell us the truth. Is the job you're doing here really difficult? The problem is, how the way she treated us. We don't know why she has been so mean to us since we came here. Mm-hmm. What else? Now, tell us more because we're validating her reports against you, Mr. Braille, and Mr. Dyer. Oh. Guba gini kay tanggadto sa ato mga boss. Imuan yung tagbati ng mga reports ni Miss Greta. Oh, hinoon, naka-explain naman ta sa atong sides. Oh, naran nila, di ta nila tuhuan. Naglagot ko. May reson! Gawa na siya din eh. Tuan na, niuli na sa Pilipinas. Mubalik ko no to after 2 months. Oh, may maus ko sing gibuhat na to iyada. Oh, Braille? Yes, girl. Gitimanan ko katong mga adlawag, girl. Busa may maus ko. In a gentle way. Oo, say, buti may pasabot, Braille. Huh? Ipakita na ako nga makamao ko aning trabaho. Nga bisan ugwa magtudlo og tarong si Miss Greta. Apan mas lawom ang ako na katunan. Oh, sige. I will support you that way, Braille. Kayag yun na ni mo na. Kayag yun. Thanks, Yeda. Karon pa lang gani, nakita na nako nga mo-excel ka, girl. Go, Braille! Okay, ikaw sila, ha? Cooperate po. Ano, ipakita na ito nila nga makamautag, girl. Yes, girl, yes. Willing radyog ko nga magpa-train mo in order to grow. Ay, kabala ka, Yeda. We'll make special tutorial and trainings at home. Wow, willing di kay ko anag, Braille. Magtinabagay ta aning bahina, girl. Yes, girl. Salamat yung kaayo, Braille, huh? Number maning nanawag sa akong roaming. Kiss ka di ay. Oh. Hello? O ba dito bag? Hello? Kinsa rin palihog? Ano di magkabatingog? Hello? Da, gusto ka, Braille. Gikan yun na sa ato sa Pinas ganang numero, ha? Ano magkang nanawag nga, di man mo tingog? Oh, well, wakay giduduhan kung kinsa ginang number? Eh, wala gigyot, Yeda. Numero man yun na sa cellphone, oh. Di ba na computer-generated call? Wait, ha? Akong kuntakon. Sige. I-try daw. The number you have dialed is either unattended or... Ay, di man ni makontak. Da, uroy. Actually, we asked the IT and security department to secure the copy of the closed circuit television, since from day one to the last day of your training is conducted by Miss Greta. Through the CCTV footages, we found out a clear evidence that you, Mr. Braille, and Mr. Dyer were telling the truth. Thank you, Mr. Blake. Madam Blake. Thank you ninyo. We're very sorry for the incident she has done over and over again. We really regret the cruelty your own countrymen have done to yourselves. Please, accept our sincere apology. It's okay, sir and madam. We know the cruelty she did to us, but we choose to be strong. Well, thank you so much.
And good luck for the job well done, Mr. Braille and Mr. Tyre. So grateful to hear that, Mr. Blake and Madam Blake. You made each one of us inspired, Madam and Sir. Why, gipulihan na gyud ay nila si Miss Grita as Human Resource Assistant. Yes, girl. Si Mr. Browner na mo'y ni-assume to office. So, balik niya nga ni, di mo tinadayin siya, no? What's it mo? Nakahimo na siya ang kalapasan sa kumpanya. Makabalik na siya kay nakapirma man siya og laing kontrata pero ambot og asa siya nga posisyon ibutang. Trabaho lang yun ta. Kay sensitive kining opisina nga atong gi-assignan, di ba? Uy. Dili basta ang Human Resources Department. Og kita isip office staff din may man og janitorial ni kay pwede rin mo pasok sa butika aron muhigda og mag-akin-akin. Niya na sa number nga. Nanawag sa akong roaming ay. Kaysa kari ka, di ba tingog akong tubakon? Hello? Naibaw ko nga nagpaminaw ka lang nako. Marinig ka tingog kung pagkiksultihan. Kaysa ka man good. Hello? Please. Tingog kung kaysa ka man good. Hello? Hello? Uy, kisang ginigtawhanan nga. Di ba gibutingog? Bullshit. Manawag ka pa rin ko nito bago di ba tingog? Huwag kung maitawagan din sa pagkontak. Nagkago na gagawa ng misteryosong cooler. Asus! Basang tayo na, i-ignore na, Braille. Ako'y kisamukan na maghuna-hunaan niya, Yeda. I-add blacklist, aron dili na siya makakontak pa ni mo, girl. That's not my point, girl. Ako sana kung masahiran kung si kinsa gili siya. Braille, anak, amping in town diha, ha? Magpadaw yapon ko kwarta ni mo diha maha. Ug ikaw na niya bahala ini. Uy, sa niaging buwan, sa primero ni mong sweldo, nagpadara pa ka. Kaya magpadara lang gihapon ka? Basta-basta. Kay, kuha lang ginawa ko ipadaan ni mo, Mama Nilda. Nahala, sige. Salamat, anak. Si Papa din ni mo, dili ka lang mangumusta. Lisod pong mustahon ng tao nga, way pakialam na ako, Ma. Brian. Sige na, Ma. Bye. O na, i-ignore lang mo, Papa, pero ayaw yun pagdumot. Ay. Anong naagyo kayo mga amahan? Nga dili makamaong masabot silang anak kasama nato, no? Prinsipyo po na nga gibarugan sa mong Papa, Braille. Garbo ka hawa sa hustong lugar, Yeda. Baunga, bisag na pasakitan ako niya. Padayo rin gihapon siya. Welcome back, Miss Grita. Welcome back, Miss. What the hell is happening here? Nga na-demote ko? Tungod ninyo, no? Hey, lang sa ibong sinultihan, Miss. Bitaw, Miss. Og ayaw big basola kung naunsa ka na aning imong pagbalik karon, ha? Tingali kisabutahe ko ninyong mga bayota mo, no? What? Usba. Di mo mawingid ka, Miss Grita. Mahibawaan ko lang gani. Bantay lang gito niya muna ako. Look, Braille. Di na ta magpadaog-daog, girl. Thanks, Yeda. Di na sa under ni Miss Grita karon. Ayaw gyud kuan ha, ayaw gyud pahinayak og suko niyo, ha?
Makalagot yung kayo. Pagpugong lang yun, bisag unsa na nimo kalagot diha, okay? Bitaw. Sakto yung kayeda. Salamat, girl. Don't worry anymore, guys. Miss Greta has been transferred to another department as directive by the board. Thank you, madam. Thank you, madam. We need to protect your security here against all odds, because the board has caught a glimpse of a mistake that Miss Greta did to you, Mr. Braille and Mr. Dario. I am very grateful to you for this protection given to us, Madam Blake. So happy because we're really in good hands of the rightful employer, madam. My pleasure. Again and again, keep up the good work. Karon nga nakita na ninyo ang akong sitwasyon karon. Nga na ako karon sa housekeeping. Happy na mo? Ha? Oh, no. You're wrong. Bitaw, miss. Nasayop ka ng gituhuan mo. We're not vengeance. Pero, nito lang ni. Nga na ay karma. Oh. So, alams na. Nabukikigiliro na to iyang history. Lagi, nagsugod ko siya sa ubos ng posisyon sa trabaho si Miss Greta isip head personnel sa housekeeping. Yup. Nakatabang niya ang iyong ka-bright kay ni-sustain man siya sa iyong working performance and excellence sa mga trainings na iyang naagian. Hangtod nga, niabot siya sa Human Resource Department. Sayang no, iyang giusikan, girl. Kita mga bayot pagyod. Nga iyang kabayan mo iyang gitripan. Mauna. Abi ka niyo, mo patronage ta sa iyong dirty-minded and toxicity. Karma is real lagi gyud, di ba, no? Well, exactly. Hello, Braille. Mama Linda. Nanawag ko ni mo kay di mingaw kong pinakalit ni mo, ma. Kamusta naman ka diha? Ay, okay ra gid kaayo ko diri do. Sa gihapon, huwag yung kay angin kabalaan. Mayroon, ma. Malipay naman lang kung masayod nga. Okay rin yung kadiha, ma. Anak, Braille, si Papa mo agaton. Dili ka ba lang di ay makahinumdum o pangumusta niya? Wapagyapon sa makadawat ako hangtod ron, di ba, ma? So, magtigi gimidihan dapita, Mama Nilda. Braille, anak. Kay tinuod ba bitaw, ma? Huwat sa ha. Ihatag ko kang papa ni mo ang cellphone aron mo mag-istoryahan. Ayaw lang, ma, ayaw. Kidili na ko gusto magkabati na sa noong bati ng mga puong. Di ka papaagaton. Braille. O di na ako magigsulti ni papa ko na. Masahiran akong dawat na niya ang ako pagkatao. Mahimo ba nga magpaubos ka lang? Amahan ba yan na ni mo? Nagpaubos na gani ko, ma. Mamagani nga. Naglikay ko nga magasulti ni. Kinaglikay ko sa posibilidad nga. Makatubag mo di ko niya. Kanunay man kong nagigsulti ni Papa ni mo. Pero dili naman kung magtingog kung hisgutan na nako niya ang bahin ni mo. Grabe kay Papa, ma, oy. Grabe kay siya. Dugay kay siya nakapasaylo og nakadawat na ako. Gusto na ako nga wad-una ninyo sa usag-usa ang garbo. Nga maoy nakauwang tali sa usag-usa ninyong amahan ug anak. Mama Nilda. Naingon man ni Ana ang imong amahan. Apan mahal kaayo kaniya, Braille. Ma? Pinangga kaayo ka ni Papa ni mo agaton. Ay, taas lang yun og garbo ng amahan mo. Ligo rin ako baruganan, ma. Kundi lang yun una ako makigsulti kang Papa. Hangtod nga. Masayod kong dawat ako niya. Braille.
Mahal mo kayo na ako sa papa, ma. Sama sa kong pagpangga ni mo nga ang akong pagpangga sa niya. Parehas mo. O nga ako karong pagpakahilom. Nagpahipi na ini ang ako respeto. Ano dili ko makatubag niya og bati sab ngayon istoryahan. Yes, agree ko ni mo lang dapita, Braille. Tinood nga love you kay na ako ang akong papa. Og dako gihapon kayo akong respeto ni Yahieda. Ay, wala na niya nanawag ni mo on, nanawag ay. Oh? Kisa na, uy. Ang mystery caller. Nasad? Ang tabaga ko no be, o dili ba gihapon mo tingo? Hello? Hello? Please! Pagpaila ko sa kinsa ka. O kurugon sa giri mo tuyo. Hello? Hello, uy. Nahimo na ba na siyang toxic karon sa imong kinabuhi kung si kinsa man ka na siya? I don't think so. Pero, pasol lang ko kung... Pasol ko si kinsa kini siya. Wala no, dili ka nga usa kanila ni Nisi or ni JC kanang maong mystery caller ni mo, Braille? Oh, yada. Hello, Brian? Hello, Nisi. Kamusta? Okay naman. I thought, na nga number ni mo. Dili siya mo ang mystery caller. Hello? Brian, hello? Yes, napakuspikas linya, Nisi. Ayaw nagkalain, ha? Niladlad na gano'n ka diha sa States? Pero, wa ko'y love life. Focus na sa work. Para sa future. Wow. Nice to hear that. Salamat ha. Kay mo na tingali kong napasaylo. But of course, happy na ako karon uban sa akong Mr. Right. Si Jesse? No. But, why? Wa may magdugay ni Jesse. Because I caught him cheating with a guy. Bayad sa Jesse, Brian. Uy, si JC? Mogil ang mystery caller ni mo sa imong rooming number, Braille. So, what's next? Uy, blacklist! As simple as that. And goodbye, mystery caller. Ano? Walang damha mo and that is atong 24 months of working contract. Tinood no. Paspas kayo mga adlaw. Nakasurvive ta nga way jowa while nagtrabaho din sa New Jersey. Ayaw niya na po ng sunod na tumbalik, uy. Sige. Pohon ha. Ato kagiling kalipay din saan mga priorities na po na ito niya. Anak nga time. O na. Buti na po niya taglami, uy. Nga nili mapalit sa tindahan, girl. Ano sa biya ka, uy. Mr. Braille and Mr. Zayo, we need you here. Please, sign a new contract, and we will grant you a 2 months vacation with a continuous benefits. Mr. Blake, sir. What do you mean by that, sir? After signing a new contract, our company will grant you a vacation for 2 months with pay and with complete package of plane tickets to and from. And of course, travel allowances. Wow, that's great! Well, okay, Mr. Braille. Why not? Thank you, guys.
Kini nga design. Ang ngayon gets papaagat ini. Ako ning palitan para ni Papa. Excuse me, sir. Sir? Oh. Ronald? Braille? Ikaw di? Ako ni Ronald. Ay, salamat. Salamat kayo. Wala ka makalimot ako, dong. Kagamay lang yun sa kalibutan, sir, no? Ay, wow, inspired yun, no? Why does it dili ko malipay? Because of Ronald. Oy, girl. Kisa ganda itong Ronald sa imong life. Parte na siya sa akong past. No, dili na ako mahimo makalimtan niya da. Oy, kay ano di ay? Chikahe po ko bi, Braille bi. Si Ronald, mauuna na kong gisultihan sa matuod akong pagkatao. Og siya sab mo'y na lalaki ngo. Naminaw na kasabot na ako. Nagkarelasyon mi upon kadiyutra, yada. Good luck ala sa atong direct flight paingon sa Mactan International Airport, Braille. Oh, good luck na itong duha. Mabalik na punta after 2 months. Kita-kits tapuhon, girl. Oh, girl. Update lang niya tapuhon, ha? Bye-bye. Bye, girl. Braille, anak. Gipakalitan man minimo, dong. Ikaw tingali, Mama Nilda. Nasurpresa ka. Pero sa papaagaton. Wow. Nasayop ka sa imong gituhuan. Pa? Pasaylo ako, Brian. Ano? Papagaton? Pa? Sorry, sad ka ayaw, pa. Ang tinuod, Brian. Sa pagkasayod ko pala nga, ingon ka di ay giana. Yadong higayuna pa lang di ay unta, angay na kong musabot ni mo. Ha? Unsay buti may pasabot pa? Alam. Tug-ani siyas matuod agaton. Ayaw pagduha-duha. Sige na. Ang tinuod. Kasuya mauy, di pating babaw na ko atong higayuna. Lo? Kasuya? Ano nasuya mo ka na ako, pa? Tungod ka. Isog ka kaayo nga ni barog sa imong kaugalingon. Nga ingon ka ni Ana. Nga bayot ka. Samtang ako, labihan akong nakatago sa kamatuoran nga. Sama sa kunimo, Brian. Oh my God! Bayot sa Jacob! Papaagad dun! Oo, anak. Kamatuoran ni Ana. Di palang yun dugay nga, gikumpisal ko kining ni mama ni. Unsa? Mao ka na'y tinuod, anak. Apan gidawat ko ang kamatuoran nga akong nasayran, Braille.
Tungod kay gimahal ko nga ako si Papa nimo. Ako sing gimahal. La? Papa ba? Oh, magpinasalo ay ta pa. Dawaton na ito nga ang akong dugo. Gikan sa iyong dugo. Kaya, kunang sa kulon. Moments of the eye ka. Anak. Apan, wahid ako muladlad pa ko. Hala. Ikaw na lang, ha? Papa na ako agad doon. Anak na ko. Papa. Braille, kung kamingaw lang ang hisgutan, grabe ang kamingaw ko nimo. Kay? Gani, nigabit ko og singpag nga wa ka mahibaw nga ako mo'y tag-iya. Og matag karon og unya, manawag ko nimo kay igo namang makatambal sa akong kamingaw nimo kung madungog ko ang imong tingog. Oh, Papa Gatul! Lo! Oh, ikari ka ng mystery caller sa ako, roaming number! Pa! Ayaw di ay to! Papa na ako. Nasulbad akyud ang tanang negusbat nga pagtinakanay namo ni Papa Gaton. Nibalik ko sa New Jersey alang sa akong trabaho. Nga gaan ang akong buot, kay okay naman ang among pamilya. Nakakita sad mi ni Ronald o gipadayon namo ang naputol namong relasyon. Karon, miaghapon ko sa New Jersey, kauban gapon sa Yida, nga naa say juwa, nga usa ka afam. Dini na lang kutob, daghang salamat, inyong magtatampo, Braille. Mga kasama, kung doon ay kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Danyosos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pag